Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Before we start our Bible study today, samas nandan gikinahanglan ang pagsusi sa atong tagsa sa kakalag, sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Otherwise, ang balang Espiritu Santo dili makatudlo kanadto sa kamatuoran. Mikan niya ng mga sala nga itong nabuhat ni nga adlaw. Busa ang tugon sa Dios sa iyang pulong mao nga gamito nato ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagakanayon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam no sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O nga ikaw dumalahon no sa, you will be controlled by God, the Holy Spirit, and you will be back into fellowship with God. Kung alang ka nimo dili magtotoo, if you are an unbeliever, wala pa si Kristo di sa mong kinabuhi, ang tugon sa pulong sa Diyos mao, ngay mong tuuhan siya, ngay mong maluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, and you will be saved. Acts 16:31. Walaing manluluwas si Ginoong Kristo ra gyud. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12. Busa karon magandam tas atong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos. Nagkapasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka namo ning dapita sa makausapa. Aron kami makapadayon sa among tulumanon sa pagpakaon sa among tagsa kakalag ingon nga imong mga anak. Bani kami karon pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa tanang kamatuoran. Ug salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, may adlaw kaniyong tanan atong mga subscribers sa atong ministry, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo or fellow believers. Welcome. Padayon ta sa atong gibiyaan. Niya pa kita magadupot sa atong tulanan, the doctrine of the divine Dynasphere. Tiyan nga ang Dynasphere ni Ginoong Kristo sa una niyang pag-anhi, gitawag kadto og prototype divine Dynasphere. Diba niya, prototype ang iyahan ni Ginoong Kristo. Ang alang kanato mga magtutuo niining katuigan sa simbahan, the church age, ang atong divine Dynasphere gitawag na og operational divine Dynasphere. Okay? Now, padayon ta sa itong gibiyaan kagahapon. Kita mga magtutuo, gitawag. Ginapagtawag sa Dios gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag.
gipagtawag kita, we were called from darkness to light. Inumdumi katong Juan 8:12 nga nagkanayon. Then Jesus again spoke to them saying, I am the light of the world. He who follows me will not walk in the darkness, but will have the light of life. Follows ni, meaning, mong bersikulo, he who follows me, kanang follows there is following. What do you mean by following? Kini nakahulugan o pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Faith in Christ. Now, diha usab sa Mateo 5:14. Ang pulong sa Dios na kanayon, you are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Verse 15, nor does anyone light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Verse 16, let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Now, balik ta niya itong Colossus 3:15. Unsay gisulti diha. There are a lot of biblical principles that we can learn sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Sa dihang kita magatuon sa pulong sa Dios, ato kining ginihimo verse by verse gikan sa iyang original nga lingwahe. In fact, we do it through the ICE method. ICE. I, isagogical. C, categorical. E, exegetical. Now, niini namang paghiha nga kita makatubo spiritually. This is the only way to be able to grow up spiritually. We study Bible doctrine and the various rationales behind it. And atong ipatuyok-tuyok na kana sa atong panimuot. Let it circulate in the stream of our consciousness. Kaya ang pulong sa Dios, matod pa sa 1 Corinto 2:16, mao ang huna-huna ni Kristo. Kita mga magtutuog imanduan sa pagpasalamat sa tanan. Give thanks for everything. Romans 6:17-18, ang versikulo 17 na kanayon. But thanks be to God that though you were slaves of sin, you be so and so. Verse 18, and having been freed from sin, you became slaves of righteousness. Numdum ka sa episode 2:8, you have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God. Colossians 1:12, giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Now, hinundumi itong inheritance, atong panulundon. Kining maong panulundon, dinhing isgutan, is technically our rewards in eternity. Yes. Mao na kini ang atong mga ganti dito sa eternidad. Sa phase 3 sa plano sa Dios. God has provided this to us in antecedent grace. Gitawag na antecedent grace. Now, ang Dios mismo mao ang mihatag kanato ni ining gasa sa kaluwasan. Di na gyud ikatandi pa sa bisag unsang bililhon o importanteng butang sa tibuok universo. Kining maong gasa sa kaluwasan. God supplies all our needs according to His riches. Nakana sa Pilipos 4:19,
Now, we should note the word qualified as 10 Colosas 1:12. Now, this qualification only happens at the point of salvation. Yan ang higayon nga itong gituuhan sa Ginoong Kristo nga itong manuluwas. Mao ka na atong naangkon kining maong qualification. The next qualification for believers to be able to share in the inheritance of the saints in light is sa diha nga kita makakabot na sa katakos sa pagdawat sa mga ganti dito sa eternidad. Pangutana, what do we mean by the marvelous light? Sa may but pasabot nini. Tubag, bahin kini sa qualification sa mga magtutuo. Kaya ang tanang mga magtutuo, mga binalaan, saints, o imo na lang mga santos, all believers. Now, nanumdum ka sa Salmo 119, versikulo 105, your word is a lamp, or your word is the lamp unto my feet and a light unto my path. Sa bagong pakigsaad in the New Testament, Segundo Corinto 4:6. In the New Testament, 2 Corinthians 4:6 says, for God who said, light shall shine out of darkness, is the one who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Kapan sa Old Testament, Genesis 1:3, then God said, let there be light. Numdum ka? Dito sa daang pakigsaad. Kibalik tas Colosas 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. Kining peace, irene. Kining rule, sabi ni Visayan, paharia. Believers have acquired this peace at the point of salvation. Atong nadawat kini, atong higayon sa atong pagkaluwas. From there, ang mga magtutuo magapadayon to take in Bible doctrine to be able to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, by the way, ato naman nagisgutan, no? We were talking about the light, kahayag. Remember when our Lord Jesus Christ said, I am the light of the world? Ingon nga mga magtutuo, ang atong Ginoo nagkanayon nganhi kanato. You are supposed to be the reflector of this light. This light is eternal life. Yes, Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Verse 2, the earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving over the surface of the waters. Verse 3, then God said, let there be light, and there was light. Kining pag-ingon ni Ginoo sa atong Ginoo nga, let there be light. This talks about plurality. Okay? Verse 2 is restoration, ang pagbago. Kanang restore, pagpahibalik. So verse 2 is restoration, done and performed by God the Holy Spirit. Verse 3, the God who said, let there be light, is the same God who restores our soul at the moment of salvation. Siya mismo. Segundo Corinto 4:6 again, for God who said,
light shall shine out of darkness is the one who has shone in our hearts. Matthew 5:16. Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Kaya ang tanan makita gayod at the light. Everything is visible at the light. Gusto? Ephesians 5:13 also says, but all things become visible. John 3:20, nagkanayon. For everyone who does evil hates the light and does not come to the light for fear that his deeds will be exposed. Verse 21. But he who practices the truth comes to the light, so that his deeds may be manifested as having been wrought in God. Now, sa ato pagpadayon ini, let's talk more about light. Psalm 119 verse 105 sa akong ang gikutlo kaganiha, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Na pud usab kini sa Proverbs 3, 5, and 6. Okay. Psalm 119 verse 106. Kini nagpatinaw. How to acquire this light? It says, I have sworn, and I will confirm it, that I will keep your righteous ordinances. Basa ha, kanang 107, ngadto sa 110. Okay? Diyan sa 107, 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept. Ikaw nalay padayon yan. 109, my life is continually in my hand, physical. Now, 110, verse 110, the wicked have laid a snare for me. Kining wicked in is people testing. Prinsipyo, taliwa sa mga pagsulay, okay, sa kinabuhi. You have no problem. Why? Because God has all the solutions to your problems. Sabtagi na. O kining mga solutions, this is the light. Mao kini ang kahayag. Hinumdumi ang prinsipyo, ha? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Ayaw na ginagalimti. Prinsipyo na sa pulong sa Diyos. Ang tawahan ng mga solusyon, dili yun solusyon. Only divine solution. Ang solusyon sa Diyos, mao'y matuod, tinuod, bugos, way pagduha-duha, mao kanay tinuod nga solusyon. Unya diya sa versikulo 111, nagkanayon kini, the same chapter, Psalm 119, ang verse 111, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Kanya padayon sa versikulo 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Now, okay, balik na sa taas, Colosas 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Let the peace of Christ. Kining peace, unsa katutoy, Grigong pulong, Irene. Unya, kanang rule in your hearts, kanang rule diha sa Binisaya, paharia. Okay? Let the peace of Christ rule in your hearts. Paharia, kanang maong kalinaw ni Kristo.
hinumdumi kadtong napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Diha usab sa Efesio 1:3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Kining every spiritual blessing dinhi nagahisgot kinig portfolio of invisible assets. Now, kining maong mga spiritual blessing, bahin kini sa pagsangkap sa Dios nga grasya alang sa matag magtotoo. Kaya binimo ang Christian way of life, ato na sa ating balikon sa pag-define ini. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it demands a supernatural way of execution. O, 2 Corintios 5:7 usab, we live by faith, not by sight. Now, kasagaran sa mga epistola ni Pablo, gitawag kini sa English o Pauline epistles, sama sa iyang suwat ngadtos mga taga-Korinto, taga-Efeso, Thessalonica, etc. Kining maong mga epistles emphasize living by faith, not by sight. Nga naman. Tungod kay we know what happened to Paul on his Damascus way. Minumdum ka, kanang hapak siya sa Diyos by making him blind. You see? He was struck by God by making him blind. It was sight. That's the focus here. Iyang pananaw. Now, so we live by faith, not by sight. 2 Corintios 5:7. Faith, pagtuo. Matod pa si Hebreanon 11:1, ang pagtuo is the substance of things hoped for, the conviction of things not seen. Colossians 1:12, give thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Ano sana? Kahayag, suga. So, Salmo 119, versikulo 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Verse 106, I have sworn and I will confirm it, that I will keep your righteous ordinances. Verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept the free will offerings of my mouth, O Lord. Verse 109, my life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Verse 110, the wicked have I laid a snare for me, yet I have not gone astray from your precepts. Verse 111, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Now, ato ni padayon ugma, dinhi kita mohunong, mahitungod sa mga butang may kalabutan sa kalinaw o sa pulong sa Dios. Kinahanglan ipahari kini sa atong mga kasing-kasing. Tagsa-tagsa na ito kasing-kasing. So, ato ni padayon ugma, magampo ta. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya. Among gisaluhan, giambitan, inihigayo na salamat sa imong grasya nga nagalihog sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos. Ikaw na nagmatinumanon kayo sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon ining among Bible study through the YouTube.
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.